22:11 pasagdi ang dautan nga magpadayon. Unsa may buot ipasabot ana, Brother Adam? Sa pinadayag sister, no? Yes, pinadayag. 22:11. Okay. Well, kinagpasabot sa kining nahinukman na, no? Sama pananglitan sa anghel human na ilang period of probation. Ang mga anghel nga niuban ug ninunot ni Lucifer nga nahimong Satan or the devil, mga minions of evil. Human ang ilahang period of probation busa sila moingon Brother GQ nga pasaylo ami Ginoo kay nagasa man mi. Wala na human na mo na gitawag og kini ang the last post, no, or kining gitawag nato mga kaigsunan nga humana ang period of probation dili na mahimo sila nga mo kuan pa mangayo pagpasaylo. Mo na ibuti pasabot diha sa pinadayag kapitulo 22 bersikulo 11. Sa mga tao usab nga humana ang ilang period of probation, ang period of probation mga kaigsunan, hindi kamatay gud sa tao, wa na hukman din sila sa Ginoo. Sa to pa kadtong ilang binuhatan sa buhi pa sila, mo na to ilang mo tay himuon nga kining kuan paghukman sa Ginoo kung nagtuman ba sila sa kabubuton sa Dios. Naama na diha sa Roma kapitulo 2 bersikulo 7, no? Kay hukman sila sa Ginoo, sumala gyud sila binuhatan. Nya di na mahimo mingon nga Ginoo buhi sa migbalik tungod kay naamang gyud tinud impierno busa magminaayo nami. Dili na human na. Mo na ibot pasabot diha sa pinadayag kapitulo 22 bersikulo 11 Sister Yoli. Okay.